Izel. Nang, matanan nang, mangumpratag sa'yo sa merkado. Ano sa nang rasa, Ibet? Alas 2 sa kadlaw nang. Siwa pa eh. Aron makapalit tag labas nga isda nang. Atong isuroy sa mga kabayan. Sige na nang, Izel, bangon na diha. Balay-balayran na ako, Bet, ha? 650 tanan noy, Mike. Dara, bayad din ta. Abi ba niya pati kwarta? Salamat kay Noy Mike ha. Di na gitaw ko mahago og suroy kay gipakyaw naman nimo ang nabili na kong tindang isda. Door to door gyud ni isda sa mga kabalayan gyud ni. Sakto na. Mayon, lay. Surti kay laki mo kasawa ni mo de, kay kugihan kay ka. Mangihi ba ka? Ha? Noon sa? Mangihi. Uy, nang Lagi. manok. Sige. Tigil mo gutman mo pabili. Ako Salamat ka. Noy Mike. Isda na sad? Oh. Sige, nagkarne pala eh. Isda sa ta. Noonsa mo ka eh. Palit na ko karne, babi. Hindi ko gunag isda. Labas kay isda fil oy, nindot ituwaon. Bitaw. Labas bitaw kayo. Ay, kayo to aking isda pilkaw. Tuwa ha. Niyang katunga sad. Tikay. Duwa po ko basketball ba eh? Wala na inakay. Nagsalig lang gyud na siya nimo Noy Mike, nga pinangga nimo siya. Nagkauyan siguro si Noy Mike ni mo alang kang feel. Ha? Taka man lang ka man ang isil uy. Sus, malasa ni mo day kung makabana kang feel. Tapulan kayo. Nagsalig lang nga, arangan ang iyang mga ginikanan. Tapulan jud kaayo nang kay ganina palutuon siya isda ni balibad kay mo basket pa kuno siya. Di gid maayong pasanayon og paandon ang ingon anang klase sa lalaki nang. Mag-unsa naman na siya kung mamatay si bako ang iyang parents. Ay, pertik yung luuya ni Phil. Isda mo diha! Isda! Deta marong, nokos, basayan og mamsa! Mga ki! Isda ki! Barfel! Isda! Barfel! Na, ibitay. Palitan na yung isda. Pila nang imong isda, ibet. Hain mang isdaan ni Phil, daghan man ni. Kanang imong isda, God. Kanang nailiki ba? Di man din ako ibaligya. Gusto to, nailiki. Kung ako nang ibaligya, adto sa lain, di ni mo Phil. Kay wa man kay ayo. Sayang ako ang isda. Sayang akong isda nga may liki nga mapunta lang nimo. Isda, tamarong, nukos, pasayan, Huwag katingog na kung amigo mo si Bayfil. Imbis pa doon na ang tatos, panguyab mo ha. Ay, sa baoy, unsa ka na ba nun eh? Kadaghan bang hugasan? Phil, panghugas, bi. Kapoy ko, ma. Pamaulan ko. Grabe among duwa gabi eh. Pisikalay na kayo. Pisikalize mata ni mo, ing nalang yun din tapulan ka. Mama, sir eh. Sige na, hugasin ang mga plato. Kuha na tag mid, ma eh. Pamike, aron, may mo trabaho ni sabay. Dilagi ako inyong suguon. Laki good ko. Noon sa? Hindi laki, di mo lihok. Oh, May nimo. Unsa man ka, Mike? Maginanaw ka lang sa imong anak? May mahi ko no na, be. Purbida sa daning anak ka taon. Purbida. Ay, areragat. May nung kabaok kam trabaho sa panimay do. Ha? Usaon lang kung mamindyo ka. oh, kuha kong mid. Ay, nalangon niya na, Phil. Bida mo. Abot rang panahon, Phil, nga kining imong kadapulan. Matilawan mo kini sa imo na unya nga. Ay, simpak ko pa. Aw, dala dapatan niya. ako. Oh, purbida, ikaw? Ha? Bida, manapat ka? Ikaw, gidapatan din kang kapulan kay ka, ha? Pamike.
ako. Nakagusto ko nimo, Ibet. Ay ko bugal-bugal lida, Phil, uy. Hindi lagi na bugol-bugol ako, Ibet. Love ka. Katawam ko ni mo, Phil, uy. Hoy, panguyab sa lain, ayaw na ako. Oh, luguso ng tika. Aron mutukan ako nga love ka. Noon sa ka, nayabag naman tingal katawan na ka, uy. Unsa? Unsa yun namang feel? Ngano ka ibet, uy? Manang Izel, ang tinuod. May pagbati man po ko ni Phil, kuy. Unya kita pulan man in taon kay naday. Uy, kwintas kag bukogs konsumisyon anang tawhan ako magkadayon mo. Manang, basig ako'y makapausab sa iyang pagkatapulan. Phil, malakaw na ko. Ato na ko sa merkado. Sige. Bukaw pa man kay. Ihatod ko. Saan ka nagtrisikol? Hala, uy, tagsara kay mo aging tricycle aro urasa. Oh, unya nga lang ato sa merkado ko nang daghan ng mobiyahe nga tricycle. Lano? Sumuk ka na may lakaw na kay matugog balik. Lo. Sa ato pa, wa ka makapangumprag isda. Wa, kay nakuha man sa tulisan ng akong kwarta. Unsaon nga samtang nakatang ko kasakyan paingon sa merkado. Kiduol mo ko lalaki. Gitiunan ko konsilyo kay tulis ko no. Unsa may gipuhat ni Phil? Unsa may feel, uy? Nga man ko ubani kay makatugon pa kuno kay siya. Unsa? Mao gani. Ano nagila ka, Ibet? Ha? Ganyo ka? Gitapatan kang Phil? Wa man lo. Ano nagilat man ka? Wa na siya kakumpra lo kay gitulis man na. Uy, uy. Oh, kasi, gamit ka rin kwarta, oh. Ayon ka, kakumpra ka. Sige, oh. Ano ko nga, hindi ka makakingga o isda, Ibet. Sige nga, pangumpra nga. Ugma na lang luoy kay nagkurog pa ko hangtod ron. Sukat karon. Sukat ka natulis ko, kuyawan ako. Duslakon ko konsilyo atong nagtulis ako. Bet. Uy, Hikap-hikap ya. Bet. Lagot ako nimo. Sige mo kagbalik-balik anang gitulis ko eh. Ako may yung basulon. Ang! Kung gihatod pa ko nimo, matulis ka ako. Ano nagkasuko mo eh. Ihato ti kakarong kadlangon. Paskuras ako, Bi. Pre, ayaw pa kay kapoy kay ba? Ay, nagbawas eh. Ako rin bahal eh. Apa day? Adugo na itong kwarta, uy. Gusto na, anak. Apa day, uy? Okay. Huwag tangon ko ng iyong kaso. Maugid lagi-lagi ni Happy. Ako pa'y musuroy sa mga isda. Inikabot sa bay, ako pa'y magluto. Inikuman og kaon, ako pa'y muhugas sa plato. Paitan ng makabanatag tapulan! Paglabay ng mga plato, diha ay sige, yaw-yaw diha. Ay, panglabay? Mao ba? Ipanglabay di ay kini ay. Ma! Oy! Ma! Oy! Oy! Ha? Napay! Oy! Mahutag mo ang mga plato, oy! Ang ano magpahulot? Ako'y nagpalit, inidili man ikaw. So ipanglabay ko ni. Ma! Ma! Sige! Huwag nagbuha! Tapulan ganda ko! Senyorito ka inimbaya! Nagsalig ka mga kaniato sa ulitaw ka pa ngang imo mga ginikanan mo buhat sa tanan kay nagkaanak silang tapulan nga sama mo! Oy! Huwag na! Oy!
among mga plato kay pwerte magid akong laguta. So kadadto nausab si Phil. Di na gyud siya tapulan. Kung wa ko mag-Incredible Hulk, wa mausab ang akong bana. Mga katuma kasama ang kaagin ni Ibet. Dinhining tulumanon. What's the style? Nag-Incredible Hulk style! Kini mong sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera dalit sa RMN Drama.